Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaa kaninyo. Mga hinigugma ko mga igsoon ni Kristo karong adlaw sa atong pagsaulog ni Santos nga misa. Padayon kita nga magampo alang sa kalinaw sa kalibutan ug sa kahumanan sa mga gera o kagubot sa mga lain-laing mga dapit. Atong iampo ang atong mga kaigsuonan nga anaa sa malisod nga kahimtang tungod sa mga katalagman, mga kagutom o kapobrehon. Ato usab nga iampo sa espesyal nga paagi ang atong mga kaigsuonan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karon. Naguna niini ang atong igsuong pari nga si Father Expedito Rubio ug usab ang akong pag-umangkon nga si Liretz Ibale. Apil ang atong mga higala sila si Amari Santa Cruz, Father Raven Garcia, Clemente Entong, Calvin Mokatkat, Hazel Maris Ann Racoma ug Andrew Luis Rolsima. Atong iampo ang kaayuhan sa panglawas sa atong mga kaigsuonang nagluya, labi na si Ruel, Narcisa, Nisitas Mari Milicia Jacinta Crescencia ug si Priano. Special nga pag-ampo alang sa kalag ni Leonardo Sr. sa iyang ika-18th year death anniversary. Ug alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, apil ang kalag ni Elsa, Antonio, Mark Anthony, Dionisio ug Antonia. Alang sa itong mga personal intentions, apil ang mga prayer intentions sa itong mga generous benefactors sa Diocese sa Tagbilaran. Karon andamo nato ang atong kaugalingon sa pagdawat sa Ginoo pinaagi sa paghinulusol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magagagahom sa nga tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan, dugangi ang among pagtuo ug sa imong walay puas nga pag-amuma. Bantayi ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagis sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo, kay kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo, makaginhawa kami igluag. Unsaon namo pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo ug sa kalipay nga inyong gihatag kanamo atubangan sa Dios. Sa kinasing-kasing nagahangyo kami kaniya adlaw o gabii nga iya unta kaming panahaon kaninyo o pahatagon sa tanan nga gikinahanglan sa inyong pagtuo. Hinaot unta ang atong Dios ug Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamo higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa sa tanang tawo ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug mabalaan atubangan sa atong Dios ug Amahan, iniganhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay.
O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abog, nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tawo. Kaya ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabii. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo kanus-a pa, kaluy-i ang imong mga sulugoon. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Sa pagkabuntag, pun-a kami sa imong kaluoy, aron mosinggit kami sa kasadya ug kalipay sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maato unta, magpalampos sa buhat sa atong mga kamot alang kanato, magpalampos sa buhat sa atong mga kamot. O Ginoo, pun-a kami sa imong gugma ug mag-awit kami sa kalipay. Ang Ginoo mana kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tawo sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa kinsa man ang buutan nga malamon nga sulugoon, kadtong gipayalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon, ug sa paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan niya itong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ngang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun siya daotang sulugoon, moingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabi kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon ni atong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw, nga wala pa niya paabuta og sa takna nga wala niya hibalui. Og tagud-taguron siya sa agalon og pahiagumon siya sa gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Dito maghilak siya og magkagot ang iyang ipon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. There is a powerful reminder that says, live each day as if it were your last, for someday it will be. Puyi o isipa ang matag adlaw nga murag maunay katapusan, kay muabot ang panahon o ang adlaw nga kini mahimong tinuod gayod. Mga igsoon, bililhon kaayo ni nga pahimangno tungod kay kasagaran raba kanato magkinabuhi nga dili mabinantayon. Magkinabuhi nga murag walay kamatayon. Pero ang kamatuoran mao nga ang tananing kalibutan adunay katapusan. Ug kini angay natong pangandaman. Sakto ang karaang panultihon. Kung mapakyas ka sa pagpangandam, tablara nga ikaw nangandam
sa imong kapakyasan. Si Kristo mismo diya sa Ebanghelyo karon from the Gospel of St. Matthew, chapter 24, verses 42 to 51. Nagpahinumdum, busa pagbantay kamo. Kay wala kamo mahibalo kung kanusa moabot ang inyong Ginoo. Pagbantay kamo. Ang English translation is stay awake. Nga sa ato pa, ayaw mo pagtulog-tulog diha. Daghan na ba nato? Hingatulgon. Sakto ba ko do, ex? Daghan nato, hingatulgon. Ilabi na, spiritually speaking. Today, my dear friends, let us ask ourselves, are we more often awake and attentive to the Lord's presence? Or are we more often asleep and unaware of His presence in our life? Unas tanan, kining panawagan ni Jesus, stay awake. Nagtumong sa pag-andam kanato sa kamatayon o sa punto nga kita mubiya na ning kinabuhia. Ang mga batanon ug ang mga himsog ug lawas magunahuna nga dugay pa man na mahitabo. Matud pa sa usa ka Chinese philosopher, the problem is you think you have time. Hinaot, mga igsoon, dili ta magkumpiyansa. You do not know the hour. Stay awake. Anytime, mahimutang mawala dinhi. Sa usa ka pamilok lang, mahimutang mamatay dayon, dili ba? Daghan nato, mahadlok man maghunahuna ani. Mao nga ato ning baliwalaon. Mahadlok man tamo atubang sa realidad sa kamatayon. Ug mao ni hinungdan nga dili ta kamaumugamit sa atong panahon. It is really ironic. Ang tao nga dili mo tan-aw sa kamatayon, dili na hinuon mabuhi ug maayo. Befriending death makes us live life fully. Sa pagtanaw sa kamatayon, kinabuhi nga makahuluganon atong maangkon. Stay awake. We must see this exhortation of Jesus as a clear warning to be always ready for our passing from this life. To be prepared to face God in our particular judgment. Dugang paniini, ang pahimangno, pagbantay kamo, stay awake. Nagpasabot usab sa daghang paagi, ug higayon, nga ang Ginoo makig-uban kanato matag adlaw. Iya kitang buot dasigon, nga magbantay, pinaagi sa pagtanaw ug pagpaminaw, sa lain-laing mga paagi, nga siya musulti ug magpadayag sa iyang gugma kanato, matag karon ug unya. Mahimo nato kini mga igsoon kung kita kamao maghilom, magampo ug mamalandong. Abi ninyo, ang tao nga saba kaayo, ang tao nga ganahan og saba kanunay, dili gyud makabati sa presensya sa Dios. Diha sa kahilom, daghan kaayo tag madungog. Diha sa kahilom, daghan kaayo tag mabati. Ito miaging adlaw, kami duha ni Padre Ado, diha lang mi sa gawa sa among balay, naglingkod, hilom lang mi. Way tingog. Sa kahilom, nabantayan namo diha ning usa ka langgam na nagbalik-balik baglupad. Gabit-bit siya gamay nga dahon sa iyang baba. Balik-balik siya lupad dito sa usa ka tanom. Balik, lupad. Balik na po siya. Lakaw na po siya. Balik na po siya. Naghimo dahil salag. Nagandam sa iyang pagpangitlog. Nya si Padre Ado, nakaingon gyud, kamaogid ang Dios magpahiluna sa tanan. Bisan sa usa ka ordinaryo o gamay nga langgam. Diya sa kahilom,
Nabantayan ni Padre Ado ug nako ang lihok sa Ginoo diha sa gagmayng butang. Abi ninyo, daghan nato magdahom nga ang Ginoo naa sa mga dagkong butang. Naa lang siya sa mga dagkong panghitabo. But God actually is working silently, even in little things, ongoing in our life. Ang tao nga dili makamao maghilom aron magampo, wala gyud puruhan nga makabati sa presensya sa Dios. O ang tao nga dili kamao mamalandong, dili usab makasabot sa mensahe sa Dios para sa iyang kinabuhi. So, my dear friends, staying awake spiritually means making silence, prayer, and reflection a part of our daily life. And so, never forget this. We live each day as if it were our last, for someday it will be. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman. Sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Buyog ang katawhan, amo mga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo hanad ko, kalinaw mo, kalipay ko, puno mo, sundon ko. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ginoo, kining santos nga misa, magdala unta nga rikanamo sa imong panalangin ug maghalad, maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga naha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos, magdayeg kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan. Dayay ko nang nag-agi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kaitasan. Santos, gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo mipikas, umihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Kinumdumi gid ang imong simbahan sa tibuok kalibutan himo ang mahingpit kumadya sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa ni Alberto Magobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malawmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton rata sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon ug amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan gamito nato ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong ginarian, matuman pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinuno luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanan dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo niyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kudili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Natagi kami sa imong kalinaw ug hayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo, ato karong ipakita ang atong panaginigsunay. Panagdait, manaa kaninyo. Peace be with you. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluwi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalibutan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit sa bangkete sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako ang imong kalawat kanimo, panipamulong mo lamang kung maayo. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligon ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma. Aron magalagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na nato kining santos nga misa, manlakaw kita uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Kalinaw ni Kristo, mukhang kaayos sa Ginoo, magauban diha ka nato, kadasi sa atong pagpuyo.